Lapu-Lapu City Health Office misusi sa nadawat nga kasayuran sa 888 Citizens Complaint Hotline sa pagpanghatag og libreng anti-rabies vaccine ni Lapu-Lapu City Lone District Congressional candidate Ryan Yuson kung misubay ba kini sa proper handling ug proper storage. Ani ang report. Pebrero 26, nadawat sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang reklamo gikan sa Presidential Action Center o mas naila nga 888 Citizens Complaint Hotline may tungod sa giingong pagpanghatag og libreng anti-rabies vaccine sa Ryan Yuson Foundation sa Barangay Bangkal nga matud pa wa masusi sa City Health Office kung misubay ba sa proper handling ug proper storage ang maong foundation. Atong gipa-check no kay number one, you have to be an DOH accredited animal bite center to be able to store mga anti-rabies vaccines. So, worried gireklamo man atong City Health kay murag wa kuno sila action. So, si City Health mismo ni adto dayon og gi-inspect. Matod ni Attorney James Yuson, City Attorney, nasuta nila sa gihimong inspeksyon sa mga personnel sa City Health Office nga way trained personnel ang maong foundation nga mamahimong maka-administer sa bakuna ug wala usab sila'y kaugalingong cold storage. Mayo man na nga nay manghatag no. Pero we also want to ensure nga ang gihatag nga tambal viable siya para i-inject. Kay we want to protect the health and safety of the public no. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig ni Lapu-Lapu City Lone District Congressional candidate Ryan Yuson apan wa kini sa iyang buhatan. Wa usab kini mihatag og pagtugot nga ma-interview siya sa mga sakop sa media kabahin sa maong reklamo. Apan gipasabot sa usa sa iyang mga staff nga si Amy Cruda, kinsa matud pa maoy gitahasan sa pag-assist sa mga napaakan o nakamrasan og iro og iring nga buot mangayo og libreng anti-rabies vaccine nga di sila basta-bastang muhatag og libreng anti-rabies vaccine. Ang amo ang proseso ana, basta first dose, amo gyud na silang i-advise nga moadto gyud na sila sa City Health kay para ma-avail nila ang serbisyo sa gobyerno nga libre sa first dose ug mahatagan sila atong kanang slip kay naman ay adto man na dito isuwat ang ilang kanang details niya. Mao na ilang dadon diri. Gani matag higayon nga manghatag sila og libreng anti-rabies vaccine, dungan nilang ihatod ang pasyente ug ang anti-rabies vaccine ngadto sa City Health Office aron masiguro nga ma-maintain nila ang cold chain storage. Iyang gipasabot nga usa ka pharmaceutical distributor si Yuson, busa na sayod kini sa proper handling ug storage sa mga gibaligyang tambal ug bakuna. Butangan og gamay ice kay di man na siya pwede nga masubraan pud sa kabugnaw nga na siya sa freezing point, di siya pwede nga magkuwang. So yun ana lang, yun ana ra niya ibutang na namo box while traveling, ibutang na namo siya atong box nga para sa vaccine. Hinuon iyang giangkon nga human sila masusi sa taga City Health Office, temporary una nilang gipahunong ang pagpanghatag og libreng anti-rabies vaccine. Apan padayon sila sa pagpanghatag og bang mga tambal ngadto sa mga nanginahanglan ug padayon usab ang ilang mga medical mission. Sa kasamtangan, ang first dose lang sa anti-rabies vaccine ang libre nga ihatag sa Lapu-Lapu City Health Office. Apan kun ang pasyente nalakip sa Category 3, kun kadto mga pasyente kansang pinaakan sa iro ug iring, anaa sa ilang ulo, tudlo ug tiil, o baka namatay ang iro ug iring nga nakapaak, ug active nga member sa PhilHealth, libre ang tanang upat ka dose. Si Yuson ang kaatbang ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan sa piniliay karong Mayo alang sa pagkakongresista sa Lapu-Lapu City Lone District. Apan mato di sa Yuson, igo lang nilang giaksyonan ang reklamo nga ilang nadawat o wa kini bulok politika. When we received the complaint yesterday, wa mi nagunahon na about politika. No, nagunahon na mi na complaint among aksyonan kay we want to ensure the safety of the punganons. No, kung naabay kapasikaran ang kanang reklamo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.